muramag ang mensahe sa atong ebanghelyo nagkabuwag-buwag, daghan man. Unsa may koneksyon aning pagpakig-uli sa nakasa nimo, unsa may koneksyon aning ngadto sa kinsa tong magkatigom, unsa idili dinhi sa yuta, idili sa didto sa langit niya. Kung dunay duha o tulo magkatigom na akos taliwala nila. So dinala ni nato siya himuag koneksyon ato na lang ning pamalandungan. Sa unang pagbasa si Moises gipatay sa Ginoo aron dili siya kasud ngadto sa promised land niya. 120 iyang edad pero abtik pa siya kaayo, may pa kay iyang pandungog, iyang mata, lagsik pa gid siya pero gipatay siya sa Ginoo. Ambot og COVID bay gigamit ato pagpatay, nadali ra man sa kaing namatay, igo ra mang nakalantaw ngadto sa unahan sa katong yuta nga gisaad nya, wa siya kasulod. Luoy kay nano kana bitang ingnon ka nga mo na akong gipromise nimo pero dili na nimo maadto. Kamo ganaon mo sawan mag-uol mo malipay kana bang 40 gid mong paningkamot gisayunan ka atong gibuhat ni Moises gikan pas Ehipto, tabok patong dagat didto pas desierto. Grabe gyud kay iyang sakripisyo da ato mga tao mga buangon kay tanan. Unya ang resulta ra di ay gipalantaw ra siya sa promised land. Lagsik pa kay siya, abtik pa kay siya, pero giingnan anhi na ka dinhi mamatay. Si Moises wa kaabot sa promised land dinhi sa yuta, pero pagkahuman yag kamatay midiritso siyag saka ngadto sa langit, ang promised heaven. So gipakita sa Ginoo dinhi nga dili importante makabot nato ang ato mga maayong mga pangandoy sa kalibutan. Ang nindot nga makabot nato ang langit. Nya unsaon man kinabuhi ni Moises matud pa diri sa atong unang pagbasa, way laing propeta nga sama ni Moises 40 gid nilang suoras Ginoo. Suod gyud kay sila sa Ginoo. Nya kay suod man makasuod og langit dili. Suod kamo makabot inyong pangandoy. Blessed kay koy gitubag ni Lord akong pangandoy, nakapasar jud ko sa board exam, karon dako na kayo kog sweldo nya, naka-abroad pag yun ko, nanakoy house and lot ana. Sus nice jud kay ang Lord, gi-blessed yun ko. Pero nagpuyo-puyo, nag-divorce. Ang sabi na, sakto na dili sa musabot raman si Lord kay unsaon sad battered wife pang ko akong husband kay musuyop man to, natintal man unsaon sa to akong husband nga sige sa tog pangabit. Do na sa kuy right to be happy, pero blessed gyud ko ni Lord bisag ingon ani ko blessed gyud ko niya. Sakto na ay lamang panag-an sad basin di eksakto. Basin di eksakto di nganong inyong sa tag-anon. Pero ang question, suod ba mos Ginoo? Suod mo sa Ginoo dili? Kinsa may suod sa Ginoo? Kung tan-aw na tong kinabuhi sa mga santos, labi na gyud si Saint Clare or Santa Clara, ang una gyung gipangita sa Ginoo nga masuod niya kana gyung mahigugma sa pagkakabus og mahigugmas mga kabos. Muna ang una gid niyang beatitude kay kanigong 8 beatitudes mao ni ang 8 ka paagi aron makabot ang langit. 8 ka paagi ba? The 8 ways to acquire or to attain heaven. Nya unsa may gauna? Bulahan kamong mga kabos. Kay ngano man mao man na ang kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo sa kalibutan, ang kakabos man gani ang iyang sugo para sa mga taong mosunod niya. Isalikway ang tanan, apil ng imong kaugalingon og sunod kanako, kay kundi nimo buhaton di kaangay kanako. Muna si Moises gisalikway gid niya tanan hastang iya ganing katungod nga musud sa promised land
gisalikway niya. Si Santa Clara gisalikway sa niya tanan. Unya kung makasalikway na tas tanan, unsa may mahitabo na to? Ha? Magkahiusa na ta, magka-unite na ta. Isalikway ng imong koral, makita na nimo imong silingan. Di ba? Isalikway ng imong pangangkon anang utlanan, mudako na ang agianan sa imong silingan, kay imo man ang i-expand ang dahan. Di man ka magpunay pangigi anang imong yuta, kanang imong tanom, kanang kuan, mangigi man ka. Unsa ang pagkahiusa? Di ba? Pero isalikway nimo tanan, magkahiusa na ta, ug maminaw na ta, ug mutuman pagyod sa sugo sa Ginoo. Magkasuod yun. Nya kamo karon makasalikway na mo sa tanan. Natutok na. Mo ni kuwang nato ang kasuod ba? Mo na pag-ingong Kristo diri, kung naay nakasa nimo adtua siya nga kamurang duha mag-istorya, purting ninduta na wa unta ning libak-libak, wa ning post-post diha sa social media. Duula ang tao nga kamurang duha, ingna siya nakasa kanako, gisakitan ko nimo. Pero wa gilaing taong imong sultihan ana, kamurang duha. Sa inyong paminaw, duulo nimo ang tao nga kamurag yung duha, wa kay giistoryahan nga lain, magkahiusa mo dili. 99% magkauli gyud mo. Pero imo na guys yang gilibak dito, daghan na kayong taong nasayod, unya ang katapusang masayod siya, bantay ka diha, sinagpaay gid mong tudamak sana, magpatay pa mo siya, dol-duol ka na kung buanga ka, pataka lagag tabi dito, nasayod si Kuan, dito na ko nasayod ka, pataka lang tabi niya, mingon siya, unsa, wa ko magtabi, anay, mingon sa tungkol sa, baka ko nga, perting, gubot. Una karon ang kabuang ra ba karon sa ato mga katawhan, labi na gis mga batanon, ini kahiubos nila silang ginikanan, i-post diha sa Facebook. May ratag mga matay mo, nasa mo ingon didtong iyasang kaila, kinsa man aday, ada kay bawo na kandaan, na share na tunako nimo una. Siya, bitaw no, nya ang gilibak day ang iyang mama. Ang iyang papa. Usahay ang iyang igsoon, usahay ang iyang bayaw. Sus, nganong natapik nis pamilya mga panuwayng dagko niya, i-post dito. Kana bitawng may na kay kang nagbuhat niya, imo siyang giayo-ayuhan, o niya bitin daing dako, libakon daing ka sa likod, ana i-post. Magpasumbingay ba? Ang kuyaw, kung ingnon, kana bitawng magsigig misa, o niya iyawa daing dako, sa hay man na, sa anara diha oy, palibot, o may laing parokya din hibas, dool. Wa inganli pero ibaw kayo niya ang gatiks secret. Anaon ba? Sos paita no, na siya. So duula, pero ang makaduol ra gyud sa imong kaaway or sa taong nakapasakit nimo, kana rasang suod sa Ginoo. So di ta kaduol sa atong isig ka tao kung dili ta suod sa Ginoo. Kung magkarga ta sa atong kaugaligon, di kita kaduol, managana man ta. Managana ka nang litan ron asawa ka, nya gibiyaan na kas imong bana kay tuan na magpuyo sa kabit, makaduol kas kabit. Ha? Makaduol ka nga kamurang duha? Di lami kay nang patyon. Pero imo nang gisalikway na nimo tanan, gibiyaan na nimo imong dignity isip asawa, kanang imong dignity isip duna kay katungod, kay legal wife ka. Nya ang imong gihuna-huna mauna si Kristo nga nag-ingon, duula siya nga kamurang duha. Moadto jud kas kabit nga kamurang duha. Day kabit mo sa kong bana no. Maulagi day sa gisakitan baya ko ana. Ikog bitaw ko nimo day. Sa unya usahaon man nga laban ako imong bana nya, laban sad ko niya. Siya mao ba niya nalipay mo anang duha, siya lipay sige go on. Siya niya ikaw day sa magampo ra ko para ninyo, niya makapaimpierno ra ba na siya day kanang inyong gibuhat. Niya gusto biya sa tako magkuyog tangadto sa langit. Inigbiya nimo dito magsige tog hilak.
impirno jukuan ni, impirno jukuan. Iguli igatos imong bana niya sa may impirno tani dungoy, mingong sambana da tuo makato kong asawa na, sige na, last na lang ni. Sunod na sang simana, lain na sang last na lang ni, sunod na sang simana. Buangon man imong bana, saon man. Pero ikaw malangit ka kay gisakitan ka pero madawat naman imo. Amo na ang gidili din sa yuta, idili usab dito sa langit. Nya midili man kaniya kay nagsuod man kas Ginoo, maimpierno gina silang duha. Kay gidili man animo. Mao ni Kristo gidili. Pero nasa siya gisumpay, duha o tulo nga pangayoon sa ako. Masana, ang duha o tulo nga magkatigom sa kungalan, ana ako sa taliwala nila. Og bisan unsay inyong pangayoon sa kong amahan, ihatag kana kaninyo. Karon ibalik ka ngadto sa kabit. Nga muhilak man imong kabit, usaw man imong bana dayo nga di man gyud makigbuwag nako. Nga ako sad madasag ko kay usaw manglaban sad nako siya. Ana, ni siya na tanaday magluhod ta, magampo ta, mangayo ta sa Ginoo nga matuman ning atong hangyo nga mahunong na inyong relasyon. Ampo dayon mo, mabangga dito imong bana. Patay dayon. Sa tanawa day, di ba? Patay dayon. Sa kisa pa may lain na itong iampo day sa kana nasang pari, nga sige gwali. Sa unsao man siya ngadili unta na matintal sa madre. Di dayon matintal. Kamo man may nagampo, di ba? Kaning ako pangkuan lang gani kana ganing unsay nga ana kanang drama-drama lang ba pero usay matinood ba yan ni. Sige, nindog na ta.